Ang gugma usahay parte sa muka. Sa bukaan ko tinahani eh. Isa wish ni mo karon Pasko. Wish na ko. Kuan kanang muli na imong mamaka mag-uban na mi karong Pasko. Mora na akong wish. Imo ang sa may wish nimo? Kung manaygon ko di na ko kukuron og iro. Nausa day ka? Mura ko galinturahon tiyo eh. Inom og murag tambal Nga naman. para mura pug kag maayo. Te, puhon na natay kwarta. Bakasyon ta. Sige. Asa pod? Siyempre, Palawan ta. Luolo ra naman sa gawas ra. Punsyap mo na. Ron, nga naman ang blue ang langit. Anong blue ang langit? Universe man na. Ngunang blue na kay universe kinang way katapusan ba? Ay, walay katapusan? Oh. Ano manggani sila nagbulag? Unsa nate? Kuan. Kalkareton. Oh. Masiyag gugma. Okay, kalkulator mura gugma. Ano man? Pwede kwintahon. O kapilala kagibiyaan. Unsa kita na mo te? Salida. Ba ako ron dun no? Ang salida? Dili. Ang mabulagan. Rondon. Oh, unsa naman board? Karang nakoy hugot. Hugot na puga? Sige daw. Bakal mo kasing-kasing. Mutaya na asa akong jamming.